Pag dili mabasa sa Biblia, dili angay tuuhan. Mao na ang argumento sa mga dili Katoliko. Mao na ang atake sa mga anti-Catholic. Nga kung dili kuno mabasa sa Biblia, dili angay tuuhan. Nan karon kining celebration sa New Year's Eve, kining December 31. Gisugo ba ni sa Biblia? Mabasa ba ni sa Biblia nga nagsugo ang Ginoo o bisan ang mga apostolis nga mag-celebrate ta og New Year's Eve sa December 31? Ang tubag, dili. Walay mabasa niini. Bisan ang gobyerno wala mag-obligar nga ato kining i-celebrate. Ang pangutana, ngano gi-celebrate man nato ni nga dili man da ini mabasa sa Biblia? Tungod kay kini cultural tradition. Walay sala kung ato kining i-celebrate bisan og dili mabasa sa Biblia. Ingon ana kalawak ang panabot sa mga Katoliko, dili putok. Ang pangutana, kanus ama nagsugod kining celebration sa New Year's Eve? Didto kini nagsugod sa Europe o gidala sa mga Katoliko nga Spanish dire sa Pilipinas ug mao nahimo na nga cultural tradition. Dili siya supak sa Biblia kung mag-celebrate ta og New Year's Eve bisan og dili mabasa. Dili kita nga mga Katoliko, dili ta pareha sa mga Protestante nga kung dili kuno mabasa sa Biblia, dili angay tuuhan. Kining pag-celebrate og New Year's Eve, dili man ni siya biblical, pero ngano nga ato ang mga kini nga ginabuhat tungod kay mao kini ang cultural tradition nga gikan sa Europe o gidala sa mga Katolikong Spanish diri sa Pilipinas ug maoy nahimo nato nga kultura. No? Sayop ba kini? Dili. Kay dili man tanan nga wala sa Biblia, sayop na. Kanus aman ni mahimo nga sayop? Kung musulod na ta, musakay na ta sa mga patuo-tuo, tradisyon sa mga katigulangan nga kuno magmalit og lingin nga prutas 13 ka buok og magpabuto og makusog nga mga pabuto aron nga mulagpot ang mga dimalas og nya musulod ang swerte, diha na ni mahimo nga sayop. Pero kung magselebrar lang ta ani, pasalamat nga sa tibuok tuig gitagaan ta og lugway nga kinabuhi sa Ginoo, gihatagan ta og mga proteksyon nga diin sa pagkasunod nga tuig nga moabotay magsugod na punta sa bag-o nga kinabuhi nga diin grasya, extension nga gihatag sa Ginoo nga ni kanato. Mao na nga kita nga mga Katoliko, dili ta ingon nga kung dili mabasa, dili nato tuuhan. Karon kamo nga mga Protestante, dili man ni mabasa sa Biblia nga i-celebrate ang New Year's Eve. Ngano nga nagselebrar man pud mo? Unsa man ang inyong explanation niini?